أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا توحيد الله لنا نور أعددنا الروح له سكنا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala, nalayon tanu di pamabusyata agyan ko tuwakalak sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Gingay akalak sa iku Allah nagina ni titu-titu baka paars iku manusia. Siya kudinan di kapakanggalbak sa suguan nagudinan udi nakapakawatan niyan sa iku mga saparan Allah subhanahu wa ta'ala. Urenya na inuwasya ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aigira amya kang galbakas sa marata na tundugang kau tuwa mapya kaya sumapya na kapunasen ang puta marata. Ini benit no to Rasulullah gigaya manusia nagkeribat lalayon keribat ugit na sangkot akap keribat yan na asar kap tundug niyan amapya nagkapunasen ito ay mga lagi niyan na igira lagi daya sumyagad sa mga waktu na aya patut sa ikutaw na manambayang sa iku mga waktu pakadakal niyan ang kutwa kang galabak sa mapya kagiya oras-oras minutos nagkapakayad dito no dimba ang galabak sa dusa na biyelo yung wala alima aparalo asambayang kaanin no tugkapunas. Gitu itigo Nabi sallallahu alaihi wasallam sumarata na tundugang amapya. Kuryan yan na perangay nga sa mga tao sa mapya parangay. Gengay di ka pakapanggalabak o mga tao sa mapya. Badilaborun sa mga simba sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Na ayas sa bapaya tigman niya mga mampunay sa ilmu. Na subay a ginawa. Na gengay bay a ginawa na ayakap ket niyan sa iko manusia kapag kalala ababaya utaw sa iko dinya nikang beradusa unot ko baya ginawa na unga ko naya udi na resulta ko naya o babaya sa iko dunia resulta ya o babaya sa iko dunia mana abas-abas agyang kaya manusia na maawat ko simba sa iko Allah. Mawatan sangkut wakang gelebak sama pia. Mawatan sangkut wakang simba niya si ikwalla. Kiptindig niya kung mga paligot wala. Na ayas sakit yan, na baya ginawa. Na subaya ginawa na ayak kiyad mo to, na sabab ko babaya ko dunia. Sabab ko babaya ko dunia. Tigman niya ang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Afawallahi mal faqra akhsha alaikum. Tigman niya Nabi sepakwat tigin si ikwalla. Kaknaba ay ipkuwan wanakarkanon na besok kapubri. Udi na kamiskin. Kaya so kapubri. Na ayas sa gagan ang kutwa kemermeran na matitigrian na sukaurian. Ugit ng kutwa kaur na resulta niya nung nabakaran si ikwalla. Kaya kalilid na sa mga miskin na ayamaran si ikwalla. Kaya da katatambangan nun. Kanabas kanian mabibimbang ko dunia
Ay buwida kalian na dumaniai kadang kuta kaurian. Nasangkot takap kedaman yan si kaur na magpakaranin niya si Allah subhanahu wa ta'ala kay sabab sangkuto dinyan dikambali nga si Allah. Dinyan dikambali nga si Allah. Naba mabibimban na ayat niya dikapakambali nga si Allah na dinyan dimakailangan si Allah. Nagiti kanabutip ko ano Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iba sa mga tao na mapubrisiran na basirab kuper. Di. Kaso mga tao na mapubrisiran na malingan sila si Allah subhanahu wa ta'ala. Ano to? Pagod na. Urinam, inisugo Nabi suka pamuasa. Pakapamuasan sa mga tao. Sa an magdem mga laitamok ang utap kudem mga pubri. Giyang utap kemermeran at keursiran. Namia ursiran, namia katadim sila si Allah. Kaya kira lalayaw kapi piya ginawa na ba ketad bisukan dan ka. Dia ketad man. Kebimbang atan to si kudunia. Dati ko nabiya kenapa ikaw nakarkanong na suka pubri. Nabakar kami ikaw na suka pubri. Kagiya suka permer na kesubukan yang ku Allah subhanahu wa ta'ala. Mapakaran kanya si ku Allah. Walakinni akhsha an tubsata alaikumud dunya. Ugidati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ayay ikaw nakarkanong na ubar ka no ba ng kalakay sa dunia. Mana makalakanoy kasibisibian si ku dunia. Kalakan kano supito mo tamukan si ku dunia. Kama busitat alamang kana qablakum. Sa lagid o kiyala kairon si ikum yang unaniyo. Ayaman na niya nang kaiya kasibisibian ku dunia. Na adna miyaw naraktano siyang gida si iko kasibisibian ku dunia. Na miyong kirsiran lagi do karon miyong kirsiran siniksa silang wallah, minidaptar silang ku Quran, ang kupengisik sa ini kia odina gem ko ta kiurian ang kiran, kia siksa kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Na ayakan rekan ikawan atiku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fatanafasuha sesaku ya kanurun. Kama tanafasuha salagi dukia sesaku ya iran. Wa tuhlikukum kama ahlakathum. Na mabinasakan dunia salagi dukia binasairan. Mana su Nabi sallallahu alaihi wasallam na ini benay niya din ng kaya dunia na ubag kanurong ni taluga. Manabakar kanu ikawan at tigo Nabi na ubag kanu mapubre. Kaso kapobre, giyang kutwa dinga kapagdam ka sa kaor, dinga di kapagawidakan. Nagkapakay ang mapakaranikan niya sa ikwan lang. Benbihiraan na mga tao, amya pobre na kiyong nutunutan na kiyong kiriyan sa ikwan lang. Ugit na ayak kalilid. Na miya pubris kanyan, piya kagdam wala sa kapaakilangan. Na miyagdam yan, ang makakailangan yan, sukad na yan. Mana agyang kaya, karignan, agyang kaya makagdam sa kapipiya ginawa, na mas kalilid, ang pakarani sa ikwalla, na sukarignan. Gitu tigo Nabi, ya, dikarkan ikawan, kamarmar. Ay ikawan wanakarkan wa tigo Nabi, na barkan kalakay sa dunia, mana kalakan suka sibi-sibi yang dunia, mamakalakan itamo, malakan kanu ang kota kapipi ginawa na kalipatan niyo sukad na niyo. Sigo mga hadith na tikman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna dunya hulwatun khadira. Mata na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Agyang kaya dunia na mami saya apakabimban. Gyang kaya ko na dunia na piya kay barato Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mamis apakabimban. Biyakali kanu sang kutwa panganang kan. Ang apkili ang unamamis. Na mapiyap na apkili ang kaon. Na tumun ka na lang ka makan. Nagida na sa dunia. Paparayasan mo Allah subhanahu wa ta'ala yang kaya dunia. Ore niya na piparayasan mga pamano setan. Apagagak nga niya sa ikut dunia sa ayabong kalian na hulwa. Mamis. Khadira. Apakabimban. Wa inna Allah mustakhlifukum fiha. Na oriyan na tikman niya yung Nabi sallallahu alaihi wasallam na piyakasambigan wallah sa pakapagintong kanunian ko niya. Yung utakyang bas ang Nabi, amustakhlifukum fiha, ayam anan yan na adnam yung naraktan magintaw. Saan ka dunia? Ayam yung na magintaw si kudunan na sa mga jin. Oriyan na piyo lang sila ng mga malaikat. Na miyakasambib man sa mga tao. Miyakasambib man sa mga tao. Na miyagintaw sila saan ka dunia. Adnam yung naraktan miyagintaw saan ka dunia. Nagito ba? Adna mi piyaw, adna mi bimbanun si kudunia. Ore na tiguman na yung Nabi sallallahu alaihi wasallam na piyakasambikan wallah. Saktan ka papantagan ni mantua umma. Piyakasambikan wallah subhanahu wa ta'ala.
Fayanzuru kaifa ta'malun. Kapag ilain Allah subhanahu wa ta'ala, anto ni penggelbakan niyo sang kain niya. Tundug niyo sumimbibilang ataw. Anta kaya tundug niyo, nagyang kutamidder wakasiran si kudunya. Amya bimbensiran, sang kutwaya mananian na kasibisibiyang kudunya. Nasama niya na, itulad din o, sukatarusan tanong sa alungan na muri. Makaibarat tayo sa program na Allah subhanahu wa ta'ala, ang kaya kapigintaw tanong sang kaidunia. Piyakaw tanong wala sang kaidunia. Ay asal tanong nataw tanong ko surga. Kaso apo tanong aso Adam alaihi salam nataw ko surga. Nasangot wa kaya pakasugyan sa dusa. Na ayak katawbatan niron na pakaot si ayaman na dunia. Na piyakatabat wallah. Na siktan ay minibagak iman to. Kapag ilayin wallah, piyakasambitan wallah pakapigintaw. Na pagilayin wallah, paggalabak tanong. Ayat tundugun tanong na sumimbibilang ataw. Ayat tundug tanong na sumanga barasimba. Na sa mga tao, baka wayan na pamikiran. Orene na sa pamikiran yan, na makaayon si kusimbas ikwalla, ay itaplakyan ang mutabaya ginawa niyan. Na miya sabutan yan, suka pa kamuwain ang kudunya. Dahil sa di nga kasabutan, suka pa kamuwain ang kudunya. Naging di ka pagintaw ta. Kapagintaw manusia. Agi, ini ba na Allah subhanahu wa ta'ala, asubaya ginawa, na ayat na kisuguyan na sumarata. Din dua-dua, di sumalak, na subaya ginawa, na ayat na kisuguyan na sumarata. Din na okay, kaso ginawa na kisuguyan na sumarata. Na so pamikiran na ka na basta, asabot na ka, aging kaya kapikintaw si kudunya, napakasasagad ka sa iyo Allah subhanahu wa ta'ala, ayak kabayar ka Allah subhanahu wa ta'ala na makasurga ka. Nasisendang ko ta mga panapang wala. Adip mang kapakaya ba da panapang? At iba makada panapang, lang tanong niya kasurga. Nantay tao ko naraka. Dapat na nataw ko naraka. Pangasagad na sa panapang Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyangot ka pangasagad na Allah subhanahu wa ta'ala sa panapang. Na, ay magkasangkapan tanusan, nakasabutan na ka, ino ka pa kamuaya na si kudunya. Natigman niya Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa li'abudun. Ay agukit na ko si kong mga jin, na gusto mga manusia, na ansiran, ay mananian, na masimberan sukan na niran. Urene na piyang inkarktan Allah subhanahu wa ta'ala ang kaya dunya, ang mata-mata nag-imalaap. Kasabapan, sa kapamaka naraka o mga tao. Tigman ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tigman ni mga ulama. Ay ako nagpakadadag sa iko mga tao. Sa iko, kapsimberan ko kad naniran. Naging kaedwa. Paganero na sa dunya. Ikadua, na sa syaitan. Sa dunya, napakabimban. Na ayading galabak sa kakabimban kasi ko dunya, na sa syaitan. Tigman ni Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, haiskan wa tigwalla amya maratiya, inna wa'adallahi haq, mata na sudyan di walla, mana ang kutay titilagad walla, yang kutap, piyamanutulal ako Quran, piyamanutulong Nabi sallallahu alaihi wasallam ko mga hadith, ad na surga, naguad na naraka, ad na balasan, naguad na siksaan, haq, na benaran na mapanggulaw la. Pisak si Allah subhanahu wa ta'ala, kenapa matagtutul, kagiad na mga tao, apa makataling umasiran, sama na namanya pembersiran. Ang mga tao mibayagsiran, inong kiriran sa mga siksa wala. Yung tagitilaga wala, siksa, ititilaga wala, ang mga balas na inong kiriran. Inong kiriran so, siksa kubur, di kun benar, kamatagbad nuto, pamagita wala ka nga mga pipya. Gita na ba ni reality? Aguso, mga siksa, ay titilaga wala na ba ni reality? Matagbad no to pangangal kwanda ang mga pipya. Nagingan na mga tao na mga kafir. Kaswalla na pisak siya na inna wa'dallahi haq. Mata naging kaya siksa. Nagyang kaya ka pumalas wallah subhanahu wa ta'ala na benar. Mapunggululad niya. Kapisak siya wallah subhanahu wa ta'ala. Fala tagurrannakumul hayatud dunya. Wala yagurrannakum billahil gharur. Na uba ka no mabimban. Uba ka no matambang. Uba ka no maakal. O kau yaguyag si kudunya. Wala yagurannakum billahil gharur, na uba ka nung mabimban o pumakabimban. Dito sa syaitan. Sa manena, did nakidaw watano sa alungan na mori. Dito nung pangadaway, ya Allah, miya ka naraka ako, say po parman, nino ka pangaraka. Naptirong na ka wallah subhanahu wa ta'ala, apiyakaw nakarakan. Sigaw na ka pang kapakasimbong ko dunia, nasisindang ko tamang ayak, ayamanan yan na tumuturo sa pangungunot nga si wallah. Uba ka mabimban si ko dunia, uba ka makalo syaitan. Na sakadnim ayamanan yan na minggulaw la sa kiakalar ko dunia, kiakalar ko syaitan. Inna syaitana adun, fattakhiduhu aduwa.
mata na tikman ni Allah subhanahu wa ta'ala aging kaya syaitan na ridwin waya na kuan yung silang aridway. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ayat ni pendulo ng kaya syaitan say kuya mananyan na mga tanpadayan pugunuton nagyang kutwa kapadalmiran say kuya mananyan na neraka jahannam. Urinan mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala. So mga ulama na tigilan na anto ni sabab din ka kabimban sa iku dunia. Nagudir ka kaakalaw dunia. Natigman niya mga ulama ayas is asabab kapag ito kita taluga utaw sa iku dunia. Napaganyan natigman niya mga ulama na anta'alama anna dunya zaila. Kailangan na matago sa pamikiran ka, nagukanda ka akal, o pamakalatos sa ngay kapamimikiran, na kasabutan ka ang kaya dunia na kada. Zaila. La tadumu li ahadin. Naguda abas kelalayon ang mga tao. Naguda abong kelalayon sa dunia. Gitu tigman yung mga ulama, suka pakatamok, suka tagwir ka sa kasibisibiyang ku dunia, katagwir ka sa kadato, katagwir ka sa power, katagwir ka sa menang. Na uding ga genati, naskay genatan yan. Gitu katimbelian. Lawan ang kaya kasibisibiyang ku dunia na dua-dua resulta. Udigan yang genati naskay genaton. Na kailangan nakasabutan ko to. Kasabutan ka at tago nga sa pikir ka aging ka iya dunia na zaila. Kada ini na kita manusong rasakan na anto na mapunggulaw lakong palungan na mori. Gitu pikir mo ta. Pikiran ko to, pakatanta lang ako puso ka. Urian ang kaya dunia. Na anto na kitarusan na ka nakapagindaw. Anto na kitarusan na ka nakapagindaw. Na asar ka mapamula na sa ikaw manusia. Na di sumala na sa kanin na makasimba sa ikaw Allah. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Lang wana tikman ni Allah kaya pansuran sa baran niya na palid pagkataan sa kapatay. Mana lang tong pagkasagad sa kapatay. Na asar ka, padaliman ka na sa ikaw, puso ka, ang pagkasagad ako sa kapatay. Udi gunat ang kaya tamok, udi na kaniyamada, nasa kaning gunaton. Kullu shay'in halikun illa wajha. Lawan ang kaya pilitan ng mga shay na palid niyang binasaan Allah subhanahu wa ta'ala na ayabu kalamba na swallah. Ayabu kalamba na swallah. Tama ko mga jin, sa mga manusia, sa mga palaw, sa langit na gusuluba, sa mga malaikat na palid na eman na pagkadaan Allah subhanahu wa ta'ala na ayabu kalamba na swallah. Orene na pananalo swallah. Anda sa mga dato, anda sa mga takabur, anda sa mga laytamok, anda sulang mga nganisan. Penaluan sila Allah subhanahu wa ta'ala. Langun miyada. Piyakado Allah subhanahu wa ta'ala. Orene na pirun wallah asakan ayaman na nini. Dato, nagusakan ni mabagir. Asakan ni pupar. Ayaman to, na piyakig dem Allah subhanahu wa ta'ala. Anang wanang kainad niya na launay kudo. Nakasabutan na ng manusia. Na pagkatadam si Allah. Tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na dep na lawan yan ay nadnuwad ang kabubayan yan na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uri na tigman niya Allah. Hadithul Qudsi. Ya Muhammad. So Jibril alaihi salam. Ditiro ni Jibril. Hey tingin Muhammad. Isma sa'ata fa innaka mayyit. Pagintaw kat na tigman niya Jibril alaihi salam. Ya Muhammad. Sa kabaya ka kapagintaw. Kamata-matanas ka na pangatang ka sa kapatay. Wa ahbib man ahbab. Kababayan ka niyan tayo mga tawag, kababayan ka. Fa innaka mufariqu. Kamata na tigman ni Jibril alayhi salam. Panggunatan kas kanyan. Ayaman na nila pagawan ka po. Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bih. Nang galbak ka sa mga pipiya kamataan nagitim balasan ka wallah. Mana sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ini banirun Allah subhanahu wa ta'ala. Pagintaw ka sa kabaya ka pagintaw. Kababayan ka sa mga tawa, kababayan ka. Kasibi-sibiyan na kababayan ka. Kamata na tigu Rasulullah, tigman ni Jibril alayhi salam, ang gunatan ka. Gunatan na ka mo. Natungo abagan pagaman, sa yaman na niyan na amal, kamata na gito imbalasan ka Allah subhanahu wa ta'ala. Uriyan yan, aging kaya dunya. Na kailangan na magdamtano, aging kaya dunya na sagad agudaban ng arga. Ayaw po ka natawiro sa arga, di ka pamarak nubad arga yan. Na ayaw po
Ipiperurtan Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang kuto akatagwang ka sa napas nagubagar. Ayas sabab na an ka manggalbag susimba sa ikwala. Gitu piperur ka wallah. Oren yan, napiperur Allah subhanahu wa ta'ala. Agyang kuto kapakatamo ko manusia. Ino to, nagian maabis zaka, apakan dudig mas iko mga pobre. Ino to, nagasuka pagintaw mga tao na mida-mida. Mida-mida, ad na malay tamok, na ad na dato, na ad na datuan. Ad na malay tamok, na ad na pobre. O pa makalangon tanong dato, na dagasugo. Ti sugo na may dato ako. O pa makalangon tanong malay tamok, na ti sugo yan nakalibur. Da. Ayaw man na, gindan ni kapagintaw. Ino to, natikman ni Allah subhanahu wa ta'ala, kaan mako sabad kan ususabad, asalin gugupa. Udi, naan mo sa rusabad usabad. Kapamagusara, sudah to napagusar niya sa pagtaw niya. Sumamu sa pagtaw napagusar niya sudah to niya. Dato iran. Kapamagusara atikman ni Allah subhanahu wa ta'ala. Urin yan, na aya resulta niyan nakapamagumbiay. Na aya resulta niyan na simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Gipi ka kudno to. Gipi ka kudniyan. Na amay ka, sakta no na mabimban tanong, siya ko dunia, mapikir ka, agi nga dunia na kailangan na makuwag niya. Agititu, dalawan nakapagintaw, na ayat was sabab, nag-iakya sabutan nga ko dunia na malay arga. Di, ayat, dapat na sabutan ka, na so, dunia, na matag pagusar, kami sampay tanong ko antap, agito so kasimba sa ikwala subhanahu wa ta'ala. Tigman niya, o Nabi sallallahu alaihi wasallam, at tigin man niya, wallahi, at tigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam. At yan kaya tigin na dunia sa kipupantag niyang kaalaman na mauri. Lalagi na tigin o sa katawa mama. At yan ko tuwa, tinduruyan na inisindutian sa ikuragat. Na sokya sindutin ikuragat, na sudumi katong kuliman yan, nagito kun idunia. Nagyang ko tuwaragat, nagito alangan na mauri. Ayaw man na, lagi na po dami alabat ka sa ikaw dunia. Sa ikaw mga hadith, na tigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya umal'unatun, wa mal'unun ma fiha. Geng etikman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kay dunia na kamumurkaan. Sa kamumurkaan pan sumapapabilang sa iku dunia. Illa dhikrullah. Ayaw mo di kamumurkaan. Naging kutatadam sa ikwala. Mana sa mga tawa di tindadam sa ikwala subhanahu wa ta'ala. Illa dhikrullah wa mawala. Nagusto mga tao as isran emanan yan. Na rumiyamig sa ikwala subhanahu wa ta'ala. Aw aliman. Aw muta'alliman. Agusto mga tatao na gusto di mamaganan. Ginamudi ka mamurakan sa dunia. Mana kailangan na mapudigas ko mga tao abdim barasimba sa ikwala. Mga tao disiyan di turipan sa ikwala subhanahu wa ta'ala. Mana simba ni Rasulullah. Mga tao matao sa ikwagama. Udi naging muta mga tao adi maganan. Udi ka sanapad na masasakamot ang kaya hadith amal'una. After na mal'una na mawatan sa ikulimu wallah subhanahu wa ta'ala. Urinan mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatlo. Akasabapan sa akawatan kas iku bebayas iku dunia. Nam giyang kotwa kakto kawingga amata naging kaya bebayas iku dunia. Nagukita lugas iku dunia. Na mapakadapan na siya sa manusia. Di ka naman niya tulus tadi kapakadapan na niya sa iku manusia. Sama niya naging kaya masatano. Na ayaw po sa manaya kikilalaan na sana mga perakyan. So kabas ang utwa mangunguda abada de masuga ta perak abada mi kember. Ayaw man na mabager na supira. Okay. Na ayaw kabas ang agama na sukun so kita lugas iku dunia. Na mapakadapan na siya sa manusia. Giti sa butun agama ino to. Nagya sukun so kita lugas ku dunia na dikaun kesemu. Dikaun kesemu. Na apya ka bakalan atamuk ka. Na dikan sa problema. Dikan sa problema. Ino to. Natikman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diyan kaya mga tao. Amini talugan sila sa dunia. Na imbetadu Allah subhanahu wa ta'ala. Ang utakapakag kailangan yan. Samtaya budbudiyan. Ino to pa kaila tao. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ang utakapakag kailangan yan. As imbetad dyan kaya budbud. Na kinayaw to, sa yakap pa kailin niya na palin pirak. Mani mailin niya na pirak. Din na ba niyan atap si kudunia. Ay, mananin akhirat yan. Uriyan niya na tigman niya Rasul sallallahu alaihi wasallam na did na makwan yan si kudunia. Ay, nung tabo na sumisa surat amak magin yan. Mana-mana marka. Langan na kasulang mo nakapasang ka. Naibog ka kuwangan na sa mapapasad. Imugay ka Allah subhanahu wa ta'ala.
Orene na sadma sa mga tao. At tumaluga ang utap niyan na ginawa niyan sa ikod. Akhirat na imbetadu Allah subhanahu wa ta'ala ang kutwa kasuswat yan sa ikupuso yan. Mana agyan kaya mga tao misura miksiran sa ikusimba sa Allah subhanahu wa ta'ala ng kutwa kasuswat yan na sa ikatago kupuso yan. Na apya may ito kesukat yan na masuswaton. Masuswat agit. Yang Allah subhanahu wa ta'ala ang kutwa kasuswat yan sa ikupuso yan. Orene na pakaranin Allah subhanahu wa ta'ala sa mga miskin yan. Kulubu-lubu din ang kutwa niyan ikang bebeluga sa miskin yan. Nagina ni sabut wagama sa iko yang mana niyan na dunia di benar o bagian kutwa kita lugas iku dunia na ayam mana niyan na baru begitu sa manusia. Tikman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ida tabaya'atum bil 'aina. Amayatigu Nabi sallallahu alaihi wasallam sa pupas ikano sa kapriba. Giya nga kapriba na isad ni akapagalabo mga tao. Kapagadagu na kapagatamu ko mga tao na riba. Na amayatigu Nabi ka riba kano. Wa akhadtum adnab al-baqar. Natundugan niyo sa mga ikuga sapi iyo. Mana matamang anong tundugo ko mga sapi. Isa ini mga kauyagan si kuminuna. Ang mga laitamok sa madagali sapi. O di na, sa mapasang yung kapriba. Waraditum bizara. Na maswaswat kanong kapamumulaan. Mana minitalu-talugo silang. Ayang pipikir silang nabatano di pamumulaan. Nabapipikir silang nabatano di pagayam sa sapi. Kaaya pipikir silang nagiso. Kita luwag ko dunia, ayah sampiyan na kelipatan ng kusibak wallah. Mana, guminak ka sumayang, guminak ka mamatiya sa Quran, guminak ka zikr, kaya ayah dalinakan, antay pagayan ko sapiyakan, antay pamumulaan. Na amay kasangan o mataman na tikman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wataraktumul jihad, na ibagak yun so kapangilin yun sa ukit, ikapakagantaw, wagaman yung agama Islam. Gulala sa kapagiprang, anta kapanaguntaman. Orena tigman ni Nabi sallallahu alaihi wasallam sallata alaikum dhulla na ayar kan italuga ayar kan itumparak Allah subhanahu wa ta'ala nakapakadapanas la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum na dir kanung nan pukas do Allah subhanahu wa ta'ala taman sa diganung belingan ko agama ni nagaya giya ang hadith na rabraya si mga muslim na basin sang aya ingetin kagid dunia na interwad dunia na lang mga Muslim na sukiyat tamaniran nilabag sa haram kiyat tamaniran ayaw mana niyan na tunduga si ko mga tamukiran kiyat tamaniran tunduga si ko mana niyan na mga kasibisibiliran mga lang wanak kadunia sa mga taman na inawaniran so kapungiliran sa ukit ikapakadugo gaman ulalan sa jihad kapakitidawa anta kapanagungtaman pamikiran sa kapakada gina ko mga didira. Kaya doon na naman. Kaya doon na siyang masa. Imantul na, semua sa iku lang na kalilimod. Mga kalilimod. Ano ba yung discuss na? Ano ba ni kapakada yung mga agamatan ng Islam? Kami ko kung tanong sa Sharia. Balagido. Di ka timu-timu mga Muslim. Anta ka di ka timu-timu mga baradusa. Anta ka sa mga kafir. Nada abon kunug. Abay di pamelanuan. Na makadayman sa agamatan ng Islam. Ayak kalilig di man to. Siya so ayak kapipikiratan ron. Dan ingin lubag sa kamapian. Na iman to di panaksin na. Tanay kalatan sa ilupa. Anto na humlan ng mga Muslim. Anto na kekuatan sa kawayagan. Anto na kekuatan sa manfaat. O di na guna. Di na hindi binibidyaran. Tunay kalalupatan no. Ani bundiritan no. Ina naman to din bidyaran. Di yung kabidyara. Yan naman nakikukumdan ko syariah. Na ino to. Na resulta to. Kita luga ko dunia. Na ayah resulta niyan, nakapakadapanas. Ayah kapakadapanas. Ketika bagi pamraksif tadi batano makadapanas, dia kadang-kadang lang sinapang sa walay na. Ayah kaya kapakadapanas na tama ni man to sinapang na di nga sa kili sa karsada. Kay pagilak ka suri duwi nga. Di nga sa kili yo. Nakapakadapanas manarinan. Kas mismo swing di kana ipapar ko no ko duwi nga. Nakapakadapanas to. O katon ni man nakapakadapanas lagi ni man nakapakadapanas. Aso ingat mga Muslim na dito nung ipapar. Manari patut na sa mga Muslim na siran papar ko yung diran. Saktano mabaya-baya. Saktano di. Kaya mana niya napkukum ko syariah. Na dito na mapenggulaw la kaya sabab na sa mga tao na kaya ko diran so panabong tamang ko agama na may limang sirang dunia. Asar ka man isa na lupa na isa istorias di mga paungulan ana mga sapian ana mga terakyat okay niya kapagintaw. Daig ni bitusan mo agama tan agama Islam kapagintaw la dullan.
kapag ada panas. Nagidi ng pugas no Allah si mga tao. Tama sa disirang belingan ko agameran. Anto na to agama apipikir lo. Nalagi do kaya pagintaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagusto mga sahaba ayam ikukumiran. Nasu kitab Allah subhanahu wa ta'ala. Aya mga waleran na dudutaro karton na may bubuta dalagi do karton na dalubunyan style. Nagimi ko kukumiran na syariah. Nagiti bubutun Allah subhanahu wa ta'ala sa kapagintaw. Aad na menangyan. Naguan na begrian. Nagupagintaw ikaswat Allah subhanahu wa ta'ala. Apep na mga walitan na mga mansyon. Ami kan duduto ang tanu eman ng mga ribuitan. Ibbetul wallah subhanahu wa ta'ala nakapakada panas sa kapagintaw. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin min kulli dhanb fastaghfiru innahu tawwabur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Amma ba'd. Ma'rif Allah subhanahu wa ta'ala Pagsa miala yung mga ulama, apakasugur ka sa kakaawat ka ko dunia. Nagimal at tinulong tanoro. Paganiron, natigman yung mga ulama. Na kailangan na maknal o manusia, asuka pakararad ka o dunia na kasabapan sa kapakasud ka ko naraka. Kena ka mapakasud ka niyan asigurado ko naraka. Tigman niya Allah subhanahu wa ta'ala. Langon tanong pundililan, ginamakatir wallah. Tigman niya wallah, niyak karereg sa Quran. Tingin man niya, man kana yuridul hayatad dunya. Saril sa mga tao, ang kababayan ni Ranso, kauyawiyap ko dunia. Ay pipikir sa nga, kababayan na kaso, kauyawiyap ko dunia. Nagyang ko ito ay simbi ka sa dunia, o simbas ikwad ba. Mana, asar ka malaki tamo. Asar ka makuha nga sukabaya ka. Napidigid niya kasimbayang, napidigid niya simbas sukad na naka. Na sa mga tao tigwala, ang kababayan niya sa dunia. Wazinataha, nagusto parayasan sa dunia, nuwafi ilayhim. Ayap na promise wala ni imaginir ka. Imaginir ka to. Nabaya man to. Nabara ka to ikaluswat wala. Nuwafya ilayhim a'malahum fiha. Imagir ka wala subhanahu wa ta'ala kung tapalagutaman ka. Wa huwa fiha la yubakhasun. Sa dip na pelimpangan maka wala may tum. Saan sa pipikir na ka? Tigag kunak na yan. Na din inibaga ko sa simbasik wala. Nagyang ko to. Pipikir na ako na ka dunia. Na ingisami ko sa simbasik wala. Na di ko pun pelimpangan wala. Na imaginir ka. Na, diyan mo ito panayimagir ka wala subhanahu wa ta'ala. Sa dunia, pinamaran ka. Na, pakilir ka wala ka pakalalayan. Ino to, na ang pagkumanuman sa kambaradusa. At kumanuman iso kambaradusa. Na ipakawaran Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika alladina laysa lahum fil akhirah. Illa na, nagina natikman ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mga tao, nagina sa mga tao, ada begini na si kwalungan na mauri. Inong tanan naraka jahannam. Allahu Akbar. Dia mo ta mga to kilay nga ada simbene si kwala na pekala mo tatamuken. Pekala mo takasibi-sibi si dunia. Na kanabay man to na mata na da kauntul wala. Kagi nga di simbayang na niyakan lay tabok. Nasak na di simbayang di may to kay tabok. Di. Kaing dia mo ta kaya pangalalain na an makambarad siya. An ka makalala mo ta kapungira si kwala. Asisa lo na mauri na dit na bunyi kidaw si kwala. Piya ka sumusumurun wala. Ore niyan na Ayah kundasan yan na neraka jahannam wa habita ma sana'u fiha wa batinum ma kana ya'malun. Kailang-ilang so pinggil bekiran naguribat ang uta pinggil bekiran. Yang kuta dili gilbakan na mga ribat, nyaribat ang kuta surungiran na oren yan na pangitamang kiran Allah subhanahu wa ta'ala ang kuta siksa sa iko neraka jahannam. Oren yan mangurik na Allah subhanahu wa ta'ala ayat ko oren na tanusya na lang wanap kribat na miyak kalubulubog sa agama. Igira nyaribat ka na kasika. Kasika si kwalla. Tubat kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Apa yang punya dosa nga, nami akan kursi ko langit. Apa yang punya dosa nga, na di kami si ko dunia. Pakadua nga pada dunia, kami yang punya dosa nga. Na asar ka titu tubat si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na so Allah subhanahu wa ta'ala na sari sa kana dosa nga, na pagalaw kanyan alagi din akan arila. Dari man Allah subhanahu wa ta'ala, diyang kutuay man yan, na taubat ko manusia. Ayaw mo, sasakatan ka Allah subhanahu wa ta'ala, na titu katubat. Titu katuba. Ikiran na mga tao anam yang gilbagan lusan tulad din ang mutwa. Yang gilbagan lusan api di ginawa nila ni kitarima. Tanah titu ko sari kunalong mama. Ano ba ni kang gilbagan siya? Di nga pagirubag yang mutwa nam yang gilbagan lusan na dia peska. Na dia kinaan. Tiga matam sari asyang penra na. Kabenda-benda na pera jangan aya dunia na sakande. Dia to nagikip ke lubi ko manusia. At di kun nagitubat ali terima wala sa tobatan. Ngalat na ni tulad na dosa di. Api apa dia utamia ini tulad dengan dosa. Na miya kalal adusa na asat at tutup si Allah subhanahu wa ta'ala
na arhamar rahimin. Maana sa Allah na titud-titud na malilimu sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dari mana yang aging putwa. Taubat manusia, asar kas kanina titud-titud. Abtubat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pagalaw ng Allah subhanahu wa ta'ala. Arila, alagi daging putwa. Kala, ang putamin, isang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga nitanong sa rila sa Allah subhanahu wa ta'ala.